Tungod sa dakong panginahanglan sa alkohol nining panahona, misakay usab ang uban pinaagis magpaborot sa presyo. Anay mga tao nga nadakpan sa CIDG7 nga nagpa-overprice sa presyo sa alkohol. Anay ang report. Kini ang mga stock sa alcohol nga nasakmit sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG7 nga managlahing gidak-on sa sudlanan. Dunay usa ka litro og anausay gagmayng botilya. Gagmay man tan-awon apan dagko kay ang presyo kay ang usa ka litro gibaligya og tag 220 pesos. Mapalit kini pinaagi sa online selling maong nasakpan sa mga otoridad human sila pakisusi. Involved sila sa online selling so mo na ilang source of income. So because of that, gigamit po nila ang ilahang pag-market nila gumikan tungod aning situation karon. Lakip sa ginakop ang usa ka taong naglabot-labot sa operasyon kinsa pa sa kanang kasong obstruction of justice. Wa magpa-interview ang mga dinakpan. Gigitakda sila ipaubos sa inquest karong adlaw. Pahimangno sa mga otoridad ngadto sa mga mopahimo sa krisis karon nga sila na ang sunod nga ibalhog sa bilangguan. This has been the call of the cry of the atong government na instead tabangan nato karon kay kinahanglanon nato ni sa especially sa ato ang mga hospitals or individuals galing sa atong panimalay kining mga nga items. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.